So hi mga my loves. Nalang ko i-share niyo mga my loves. Nakahagdanan na gid ko mga my loves. Hawidanan na lang di kulang. Ara oh. Oh, di ba? Na short pag ang tabla mga my loves. Kani sa lang amo ang gikuan. Plywood sa lang nga 3/4. Ha? Yan, hawidanan na lang ang kuan ani mga my loves. Kulang. Yan di ba? Hawidanan na lang kulang mga my loves. Bintana dayon. Ano dayon, ibabaw. Oh. Di ba? Ay, inagib ko mahadlok mo sa kakanaog. Yan na tarong hagdanan. Yan na po iportahan mga my loves. Oh, di ba? So dili gid unta nimo iportahan niya. Stick gi dapat untaan ni kanang parehas anang sa kuan ba sa teres mo among portahan ani nya gibutangan sa lang namo kay mga bata musaka kung pagumangkon kay mahadlok me yung matagak ayun atong binil wala pa gyud wa pagid siya nahuman wala pagid ko nakakuag binil kay wala pa man tay dots ani wala pa isbildo mahuman lagi ni puhon kit na. Hapit na gyud mga my loves, gamay na lang gyud kulang no. Gamay na lang gwanta. Pero dako pag idig magasto. Sige na lang, mag-anam-anam na lang. Asar gud paingon nga mahuman ra man gyud mga my loves no. Unang pasalamat jud kay kog mga my loves sa number 1 gyud sa Ginoo kay ang akong kahago, ang akong pagbilar-bilar. Nakita na jud ako mga my loves, promise. Unang pasalamat jud kay ko sa Ginoo. Ug wala niya gidungog ang akong pagampo. Ambot lang. Siguro gakuan pa mi. Gasige lang gihapon mig salud-salud atong among atop. Sa una, ug ikaduha na ko nga pasalamatan mga my loves kamo. Kamo nga mga supporters nako, ako mga followers, ako mga viewers kay kung dili tungod ninyo, dili ko maka-repair sa akong atop gyud. Makakita ra mo mga my loves sa among sitwasyon pag mag-ulan. Basta luoy kay mi mga my loves. As in so sa una mangod mga my loves ani ni dili unta ko gusto nga mo istorya ko about sa amo ang kahimtang pero para makabalo mo sa amo ang sitwasyon sa una. So wala pa ko naka-repair aning amo ang pamuyo kaning among atop. Kuan mga my loves. Ang among atop sa una mga my loves basta bitaw mag-ulan mga my loves. Naadjud mi planggana. Oo planggana, nami planggana nga isalod. Isalod sa among tungod. Sa among ingon ani mga my loves ani butangan na mo planggana. So diha magbutang mig planggana diha mga my loves kay inig magulan mutulo gitong amuang atop. Dayon nay mga panahon mga my loves dili lang kay katulo ka upat ka lima 6 or 7 times siguro nga naka-experience mi og kanang nangatulog na mi mga my loves. Dayon kalit bitaw nagbunok ang ulan nya hanok di kay ka. Dayon napuno bitaw tong planggana nga among gisalod mga my loves. Kay dili man siya ingog dako nga planggana. Kanang panghugas ra bitaw nga para panglababo bitaw nga planggana ingana napuno bitaw na mga my loves nya naara mi sa tungod na tulog ang tungod pagid ato nga planggana isang akong bana kay ana mo gud mi matulog akong bana ako then akong anak and then ang akong bana mga my loves moy tungod kay sa planggana so siya perminti ang maawasan sa tubig kung mapuno so naay panahon mga my loves nga nabalikwas mi og tulog. Ang una gid nabalikwas og tulog akong bana. Kay nabasa na siya apil among pum mga my loves. Nabasa hurot. Nabalikwas mi. Kay nangabasa mi. Ngun ana mi mga my loves sa una. So wala pa na ma-repair ning amo ang atop. Ako'y video ana mga my loves. Ako'y video nga nagkalingaw mi kuha sa tubig. Gikabo na mo ang tubig sa planggana kay napuno na kayo niya. Og amo ato siyang usahon og aswat nyag mayabo diretso namo. So mas mobasa pa mi. Mo nang ang among ideya is gikabo-kabo na lang namo kabo-kabo. Ako'y video ato, ako ra to ipakita ninyo. Basta makakita ra mo kay ako gito siyang i-upload ako patong editon. Dugay na kay to nga video. Wala lang nako mapakita ninyo. Ako'y na-post sa diha sa una nga ingon ana ang among sitwasyon. Nagkuan gani ko dito nga unta, moabot ra ang panahon nga ma-repair gyud nako ang among atop. Nagsugod naman ko vlog ato. Sugod ko vlog is 2020 or 2021. Ana ko nagsugod og vlog mga my loves. And then ang ako yung motivation sa akong pag-vlog mga my loves kay tungod sa among kawad-on. So ang katong nga sitwasyon mga my loves, makamata mi tungod sa ulan nga napuno ng among sinalod. Mo toy akong gikwaan gyud og
motivation, kuhaan ako inspiration, kuhaan ako kusog nga magpadayon jud ko vlog mga my loves. Tinuod basta once bitaw nga mag-ulan mga my loves dayon ang amuang sitwasyon nga magbalik-balik lag mig salod sa among atop. Diha jud ko makakuha kusog mga my loves nga magsige ko vlog bahalag walay viewers ko, wala koy viewers. Tinuod mga my loves, tinuod jud na. Sige ko dayon sige ko ampo sa Ginoo mga my loves. Sige ko ampo gyud nga akong gipangayo perminti is maka-income ko diri sa Facebook. Nga ako yung ginaampo perminti mga my loves kay unta nga maswertian ko diri sa social media na unta maka-income na ko diri sa Facebook pareha sa uban kay para ma-repair na ko ang balay mga my loves ang akong atop. Gamatoy ra kayo ni nga muang kuan mga my loves pamuyo 8x8 raman siguro ni dako lang ni sa tanawon karon kay ang atop manggod ako ang gipa silbi murag gipa lapas ba gipa extension kay nagbutang-butang po ko gamay tires pero kabalo mo mga my loves di jud basta-basta mo nagian mga my loves so, maatopan man ta siya namo mailisan naman ta siya namo og atop pero dili mi kailis mga my loves kay gabok na kayo ang mga kahoy kanang kuanan bitaw sa nipa kanang mayong ani gabok na siya and dili mi makailis sa nipa kay gabok na siya hadlok mi nga mabali na hinuon. So mo to mga my loves kay nagpursigi gid ko mga my loves nga mag-vlog abi bitaw niyo mga my loves no kung dili bitaw tungod aning social media dili tungod aning akong mag-vlog mga my loves wala jud mi karon as in wala ambot asa ko i-repair sa among atop unang nagpasalamat jud kay ko ninyo mga my loves. Pasalamat kay ko sa Ginoo, number 1 sa Ginoo kay gidungog niya ang akong pag-ampo ug number 2 ninyo mga my loves. Salamat kaayo mga my loves sa inyong pagsuporta nako, sa inyong pagtan-aw sa akong mga video. Salamat kaayo gid mga my loves. Kay kung dili tungod ninyo wala ko'y income. Dili ko maka-repair ani akong pamuyo. Gamay ra kaini akong pamuyo mga my loves pero makaingon jud ko nga proud ko tungod sa akong kahago. Magbilar-bilar ko mga my loves, mag-edit og mga videos. Bahalag gamay ra kay kog viewers, 100 viewers, 200 viewers, ana. Pero hangtod nga ginungog gid sa Ginoo kong pag-ampo mga my loves nga mutaas-taas ang ako ang kuan audience impact mutaas-taas ang akong views bitaw gidungog gid sa Ginoo mga my loves ang akong pag-ampo unta musaka pa unta ang akong followers dayon musaka akong viewers. Yung salamat jud kay ninyo mga my loves jud tungod ninyo wala jud ko diri dili ko maka-repair dili ko makakita sa akong atop karon ngayon ani gamay ra kay ni akong pamuyo mga my loves oy inig sulod nimo kusina dadayon, lungaganan, hugasanan, kananan, dayon, higdaanan. Ana ra. Then karon ra ni siya na murag na improve murag na utro gamay kay ako naman siyang gipasakaan, ako na siyang gibutang glouting. So mao to mga my loves makakita ra mo sa video pohon. Ako ra gyud to siyang i-upload pohon. Makakita ra mo sa amo ang sitwasyon sa among pamuyo pag mag-ulan. Mao to mga my loves. Salamat sa pagtanaw. God bless and keep safe. Bye.